Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpabinaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Bobby. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, Against All Odds. RMN Drama presents handumanan sa ka awit. Ano para siyang kaagi karon? No kining sa kalalaki nga taga Bubo, Argao, Cebu. Nga na matatampo nagdasangan nga Bobby. Laila day mo, amigo. Si Jenny. Jen, si Bobby. Ako, amigo. Hi. Hello? Kagwapa niya. Ang akong kamot. Sorry. Gwapa kaya kong uyab, no, amigo? Uyab? Oo, ako uyab. Jen, wala ka makailan niya? Silingan naman mo. Diyan, wabi ako sa among dapit nag-eskwela. Unsa? Nakagusto ka sa uyab sa imong amigo? Oo, ma. Ay, grabe. Na-love at first sight ko niya, ma. O niya, unsa may plano nimo? Maniidra ko, ma. Basta hindi, magbuwag na sila. Magpaabot lang ko. O unsaon man kuno nimo? Ayaw kog ingna nga mismo ni Johnny kamangutana kung buwag ba sila o di. Adto ko sa iyong manghod. Okay pa ako kuya eh. Mo ba? Kasi magpagkutalan ako kuya. Kamuntas kuya Johnny ang amigo. Kuan, lain niya kuya niyo ba? Ano lagi siya magpagkutalan kung buwag na ba sila? Kay manguyab ko ni Jenny. So, class, ate transfer student, ha? Si Jenny. Come inside, Jenny. Hi, everyone. Si Jenny? Classmates na mi? Jenny! Bobby? Ariling ko tumad ako! Okay ra? Okay ra gid kayo. Ikaw pa? Yes, tupad ni. Nibalhin lagi kag eskwelahan. Kay na may kakulian. Oo ba? Onya, kumusta naman mo ni Johnny? Buwag na mi, uy. Ha? So, sa ato ba, single na day ka? Single ka ayo. Ha? Manguyab ka na ako? O, Jen. Unang, kita pa lang ako ni mo. Na-inlove day ko ni mo. Walang ko magpaila kay, syempre, uyabay ka sa kong amigo. Ka-cute ni mo, uy. Sige, good. Unsay, sige, good. Kita na? Kita na. Jen, congrats sa itong duha. Kuan, atobil ko sa syudad mo eskwela. Ikaw? Ato sa ko mag-college. Aha? Yes! Dili na dito magkalagyo, no? Kumusta man ka dinhi sa syudad, nak? Okay naman ko, ma. Mama sa doy. Ganhi bagid ko.
Nagbiyahe-biyahe pagid ka ma. Gusto lang kong mahibaw kung okay ra ba ka. Aod sa man, doon lang ang eskwelahan ni Jenny. Oo ma, mga usa ka sakyanan sa jeep. Aw, basta kay dili magbinaw sa pag-eskwela, ha? Ay, tuod di ay nak. Ni ako'y da nga may gasen panyawan. Mao na ihaplas sa imong kalawasan para ma-relax ka gikan sa eskwelahan. Salamat kayo ma. Oh, bay. Laila naman sa umiga. Uy, wa mo ka mag-ingon nga nada kay gwapa nga amiga, bay. Amiga, I'm Bobby. Uy, bay. Ikaw ba? Sukar ka nagkaila mo sa amiga. Sino mo kuyo na? Nahagi ko niya, bay. Gani, bay. Isuwian mo ko siya panguyab kung sugot ba. Nga. Unya, aw. Ha, kami na. Ala ka. May moyab. Basta way mo sumbong, di siya may baw. Bagaan ni Mugnawan ni atubang pa ka na ako, no? Human ka na mabay, ha? Jenny, Magbuwag ta, Bobby! Maayo kay na uli ka karong Holy Week. o may klase ma. Bitaw. Kay hasta si Jenny na uli mansad. Ha? Mau ba ma? Ako siya doon sa ila. Ha? Makigbalikan ako? O, Jen. Siluan ako. Jen, love kita ka. Ang tinuod. Love, pasad kaayo di ka, Bobby. Maong sige. Musagot ko nga magbalik ta. Nga nang kitamang ko ni mo din, uy. Dugay naman kita, Jen. Ipatay ka andam ning butanga. Ako'y bahala ni mo. Ako, Jen. I love you. Bobby, mabdos ko. O, sa? Patay. Saan naman yung nato? Nana ko sulbadani. Ako na ipakuha. Sa? Pero nga naman. Naibaw na sad si Papa about na to. Og perti niyang laguta. Samutang mahibaw siya nga mabdos ko. Mapatyan ko. Maong kinahanglan nga ako gina ipakuha. Jenny. Ilom lagi kay ka, Jen. O sa'yo problema, ha? Nagunahon na lang ko ba? Kapuyan ang sitwasyon nga magsige og tako, no? Sige lang. Mabot na ang panahon nga madawat na si mong pamilya. Abi na ko, kamong duha si Mama ang makikstorya pa. Ako na lang kay may importanteng kilakaw si mama ni mo. Og, simple na sad kayo ning akong isulti ninyong duha. Unsa man na pa? Okay na mi sa inyong relasyon. Dili na mo kinahanglang magtago-tago. Basta kay pag-amping lang sa gid mo ha.
Tinuod pa? Oh, Thank you pa. salamat dito. Jen, maglibi na lang ta. 5 years na bitaw ta. Ah, pwede ka ayo. Dong, namabtos na sad ko. Utsa. Nabuwang na ka. Nagapamabos ka. Ha? Laya si Babi. Ug ato na puyo sa Manila. Ato na ka puyo dito. Kusabot ka. Oh, So, biyaan mi nimo kang atong umaabot nga anak mo ba? sorry, Jenny. Ikaduhan ako ni mong ipasakitan, papi. Mao din ni hitabo anong naabot ka din sa Manila? Oh, miss. Maayo sad kay naanak ko'y Bisaya nga gwapo nga silingan diri sa Manila. Ha? Murag ganahan ko yung ni Gina ra. At saka kung ako rin pangayaban. Ha? Manguyab ka na ako? Oh, Gina. Ganahan ka mo sa tinuod lang. Ganahan sad ko nimo, Bobby. Oh. Mao nga. Gisugot na tika. Yes! Ganahan na ko nga magpakasala ta. Sigurado ka, Bobby? Oo, day. Nga naman, ikaw, di ka sigurado na ko. Sige. Magpakasal na lang ta. Ay, nagkaaman ako eh. Oh, ayun to si Gina. Mingaw man. Akong libuto ng ibuk bahay, be. Asam din yung bayhana. Wa sa daris, gawa sa tugkaran. Sabi Si Gina ang imong gipangita, dong. unang, Kita man ko adto nga nagdaag malita. Murag nilayas. unsa? Pinanakaadlaw nga wanang balik si Gina. Gilayasa yun kay ko niya. Mas may pag pauli lang ko Cebu. Nahiragid ba sana sa Cebu? Bobby? Oh. Jenny? Kumusta? Mauna ba din yung matong anak? Oh, Hi, anak. Sorry, karon lang nagpakita si Papa ni mo. Jenny. Jenny, sorry sa tanan. Kung hatagan ako ni chance. Bobby, igo na. Dili na may tabo nga makigbalik ako nimo. Oh, Pila ka tuig ko nga nagpaabot nimo. Og karon nga niabot na ang lalaki nga para gyud nako. Og gipangga kog maayo. Dili na nina ko usikan pa. Jenny.
Bisan nung nahibaw ko nga minyo na si Jenny pero hangtod karon. Nilaon pagyapon ko nga magbalik mi. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power RMM. No kita maghigalan kaagi ni Bobby nga taga Bugo, Argao, Cebu. Uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga nagalohan against all odds. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga ikala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. So take a look at me now.